Fakturanan karon pagpan ni mayor ato pag tangay lang uglik na palit. La. Karon pagpan ni mayor ato pag tangay lang uglik na palit. La. Sige, unsa pa ni mong ikasulti busing? Unsa ning lugar na dinhi? Kani dako na kong kalipay nakaanhi mo kay makasuroy mo sa mong lugar sa lik. Diri tanaw. Thank you. Mas mayo. Salamat ako kadili. Unsa asa man ni nasakop ning lugar? Sa dili pa plasyon pangantukan. Baryo Pektoranan. Mao ni si Busing Bini sa Pagantugan. Uban sa iyang gwapa nga apo. Ang iyang gwapa nga asawa. Thank you. Nara ang among mga dapit. Mga pinunitra na sa daprin-daprin. Kisa pa ila dong kisang ka dong. Yan na mo. Ulit. Misas kamote yung diri napita. Pamote. Kapay kay kamote. Kung yang si Kuloy nag-imot na, lamig ako kay Mambak. Among gipunit dia sa lungsod sa Pagantukan nga makililimos. Mana nga. Malipayon lang po. Ug ang among driver si Mr. Guapo. Angan. Wala pa ilan na. Tingalan mo pre. Silay sa Jay. Ito rin. Kisa man imong pangalan nangga paila-ila sa Silay sa nang. mao ba kanindot pa siyang pangalan oy. Kayo. Hindi kay pre para dali ta mabot pre. Mo ning gwapas dakanan. Ang kana pa gunit day. Mukha sa kong gamote. Stop.